Wasak guys. Wala daghang intro guys. I-prank na akong misis. Libog yun, ba? Clean up Jaime! Huh? Uy! Oh no! Saan siya? Uy! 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 Ano ba kayo mong likod? Ay, Jesus lang. Ay, hallelujah. Ay, Jesus. Jesus, Jesus. Ay, Jesus. Slide ko sa sinilas. Damog kayo guys. Dali, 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 dali. Dali, dali, dali. Dali, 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 dali. Dali, dali, dali. Hilap agay. Ito slide. Agay. Ano bang kayo mong likod dali? Agay. Hindi mo ako. Kalungkod ka? Hindi kayo. Hindi kayo. Ay, butang. Ano ba? Okay, good. Ang sinilas. Oh no! Kailangan hindi ako damog kayo ba? Nabrasan ba? Nalingkot ka pa? Oo, yung dali lang. Dari pag-iikot.
Ako, ikon. Ako lang. Ligo ko sa isa ko. Focus. Ayun, sige na. Ay. Wala, mahulog ni. Mahulog ba? Kato mahulog. Sige na. Mahulog. Lang, nagkatawa si mama lang. Lagi. May lang na record di bidaw. Lang, ay, ikaw nagbutang ano lang? Bro! Ha? Lang, urag tinuod lang? Ha? Kasi tawag ato lang. Itagaan ka kanina. Ay, tagaan ko magtubig. Bi, kita lang, uy. Kasi tawag ato day. Tinuod eh. Hmm? Kasi tawag ato, ha? Vlog. Kasi vlog? Noin lang kasi. Ay, sakita sa kapagahan. Ikaw na nag-ingon nga Ibrahim taka. Wala ko yung vlog. Noin, lagi ka din. Realistic ay guys. Pati mo ay. Yan, sa masulti be. Sa, ikaw ba nag-ingon? Gaksak ko. Gaksak ko. Artista na yan. Oh, napay pabasa-basa, oh. Oh, napay pabasa-basa sa lubot, oh. Oh, laban na po nila paghuma. Pero, me. Ano sabi? Ano sabi? Ano tayo mag-iyan ganyan? Gaksak ko. Okay kayo, me? Okay kayo? Lang, hawa kong water lang. Ha? Sige, mawalan to guys. Okay, bye-bye.